Salmo 91. Ang Diyos atong tigpanalipod, ang mudangog sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing kamhanan, magkaingon sa Ginoo. Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Diyos ug kanimo nagasalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo'y sayri, ilikay kagyud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako, ug dili kagayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion, ni sa mga pagbanhig panahon sa adlaw, ni sa masakit nga mohampak diha sa kangitngit, ni sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa kiliran mo. Napulo ka libo-libot kanimo, apan dili kagayud maunsa. Makita mo niya unsaon pagsilot ang mga dautan. Kay gihimo mo man ang Ginoo nga imong manlalaban. Ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo. Walay kadaot nga maabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Bayangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong tiil. Tumban mo ang mga leon o mga bitin, mga pintas nga leon o mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako ug panalipdan ko katong miila kanako nga Ginoo. Kung sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Maguban ako kanila kung sila anaa sa kalisdanan.